Kaalam ni Solomon 17. O Ginoo, ang imong mga buhat sa paghukom katingalahan ug lisod, sabton mo hinungdan nga ang mga tawo nga wala katudloi mahitungod niini na nga saag. Sa diha nga ang mga tawo nga wala magtamod sa balaod nagkunahuna nga diha sa naubos sa ilang gahom ang imong balaan nga nasod, sila mismo na nga bilanggo diha sa usa kahataas ug mangiog nga gabii. Binilanggo diha sa ilang kaugalingong mga balay, nahilayo gikan sa imong walay katapusang pag-amuma. Naghuna-huna sila nga ang ilang mga sala natago ug wala mamatnguni kay salipdan sa usa ka mangitngit nga tabil sa kalimot apan karon nalisang na sila pag-ayo. Nagkaguliyang ug nahadlok sa mga anino, bisan gani ang mangitngit nga mga suokdiin sila maghigda, dili na makapanalipod kanila tungod sa ilang kahadlok. Gilibutan sila sa makalilisang nga kagahob. Nakakita sila og mga makahadlok nga mga multo nga dagtom ug nawong. Walay kalayo nga may gahom sa paghatag kanila og kahayag, ug ang masiga nga mga bituon walay nahimo sa pagkuha niadtong makalilisa nga kangiog. Ang diha lamang ang usa ka makahadlok nga kalayo nga misiga rag iya ug midan-ag kanila ug sa ilang kahadlok nagtuo sila nga ang matuod nga kalibutan mas makalilisang pa kaysa butang nga ilang gihanduraw. Ang mga talan-awon nga nahimo pinaagi sa ilang mga salangmangka gipakaulawan ug ang tanang kaalam nga ilang si atab nahimong walay kapuslanan. Nagpatuo sila nga makaabog sila sa tanang kahadlok ug mga balatian sa masakitong hunahuna apan karon sila mismo ang nangasakit sa maong binuang ug walay katarungan nga mga kahadlok. Bisan kun sa tinuod walay makuyaw nga nahitabo, nangalisang sila sa mga bitin ug sa mananap nga milabay lang kanila. Ug busa nangamatay sila nga nagkurog sa kalisang, nangahadlok bisan gani sa pagbukas sa ilang mata, ug bisan paniana wala sila makahimo sa pagpiyong niini. Ang pagkadautan kinalawan ug may silot kini. Ang tawo nga gihasol sa iyang konsensya maghanduraw kanunay nga ang mga butang mas makalilisang kaysa tinuod nga kahimtang niini. Ang kahadlok walay hinungdan ug usa lamang ka pagsalikway sa panabang nga ihatag sa katarungan. Kay kulang ka man sa pagsalig ug sa paggamit sa katarungan, nakontento ka na lang sa pagkawalay alamag sa hinungdan sa kahadlok. Sa tibuok gabii kadtong mga tawhana nag-alindasay sa pagkatulog bisan kun ang kagabion walay gahom batok kanila kay nagikan man kini sa walay gahom nga mga kahiladman sa kalibutan sa mga patay. Gigukod sila sa makahadlok nga mga dagway ug wala sila makalihok sa diha nga mitahan sila sa ilang kaugalingon ngadto sa kalit ug wala paabuta nga kahadlok nga miabot kanila. Ang mga tawo kuyapan lang dayon ug nangatumba ug nabilanggo diha sa kaugalingon nilang kalisang. Ang mga mag-uuma, mga magbalantay sa karnero ug ang mga mamumuo sa kaumahan nadakpan sa maong dili kalikayan nga kapalaran ug nagapos diha sa kangitngit pinaagi sa maong dili makita nga mga gapos. Nagkabuang sila sa kalisang tungod lamang sa paghaguros sa hangin o tungod sa awit sa mga langgam diha sa kakahuyan o tungod sa kagahob sa mga tubod
o sa dahunog sa nangahulog nga mga bato o tungod sa kasikas sa natago nga mga binuhat nga nagdagandagan o tungod sa bangis nga ngulob sa mga ihalas nga mga mananap o tungod sa mga milanog nga tingog nga gikan sa kabukiran. Sa hingpit nga kahayag sa adlaw ang ubang bahin sa kalibutan nagpadayon nga walay kakulian sa ilang mga buhat. Apan kadto lamang mga tawhana ang natabunan niining mangiog nga kagabion nga maoy usa ka pasiunang pagtilaw sa kangiob sa kamatayon nga nagpaabot kanila. Sila maoy mabug-at nga palas-anon sa ilang kaugalingon nga mas mabug-at pa kay sa kangit-ngit.